Diyos na labing gamhanan, matuboy ka sa aming pagsimba. O Diyos, nawa'y kausapin hangtod sa kahiguran. Dahil kung ikaw, suwa'y katapusan. Dahil kung ikaw, suwa'y katapusan. Dahil kung ikaw, suwa'y katapusan. Hallelujah! We bless your name, Jesus. We give praises to your name, Lord. Hallelujah! We worship your name, Lord. Yes, Father.
salamat, Amahan, kay mo may gipakamatyan sa cross, Amahan. Bisan dili ang ngayon, O Dios, apan imo kaming gitubos, Lord. Thank you, Jesus, for loving us. Thank you, Jesus, for your mercy. Oh, Jesus. Dahil ka nga itong buhay nga Diyos, maigsoon. Let's take this moment to talk to Jesus. Oh, Jesus. Sing praises to Him, for He is worthy. Oh, so worthy. Oh, hallelujah. Louder, church. For the last time. Yes, Lord, we give you all the glory, honor, praises, and adoration. In Jesus' name, amen. Amen. May gabi ka naton tanan, Igsoon. Hallelujah. Lingay mong tapading na na-bless ko nga nakakaroon. Amen. Akong gihangyo katong naa sa luyo nga dirita sa tubangan, Igsoon. Para makakonsentrate ta sa pagpaminaw sa pulong sa tong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Magampo ta. Ginoo, salamat kayo karong kagabhion, Lord, nga aniya kami maminaw si mong pulong. Salamat sa pagdasig, pagbadlong kanamo. Thank you, Holy Spirit, Lord God, nga dili mahimong kawang ang imong pulong. Salamat sa paggamit, Lord, sa imong ubos nga alagad, nga ikaw magadihog. Among gitugyan kanimo, Lord, ang karon nga buluhaton. In Jesus' name, amen. Amen. Diyot lang, Igsoon, ha? Amen. Ang aton title karong kagabhion, Igsoon, is naa sa screen. First slide. Nakuan lagi siya, no? Fight the good fight of faith. Inay mong tapad. Fight the good fight of faith. Amen. Si Apostle Paul, naghatag siya og mga pahimangno ngadto ni Timothy, Igsoon. Ug ari nato kuhaon ang mao nga verse isip usab pahimangno nato nga mga Kristohanon karong kagabhion. Amen. Ready na ba ta nga mapahimangnuan karon sa pulong sa Ginoo, Igsoon? 1 Timothy chapter 6 verse 12. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo. Ug hupti ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi
sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. Sa sunod nga slide igsuon, makita nato diha nga ang usa ka boxer, usa ka boksingero, kinahanglan ni siya og concentration sa dihang naa siya sa fight, naa siya sa ring, no? Nga luyo sa kasaba sa iyang palibot, magsige og cheer, or ang uban igtanaw siguro nila nasakitan, no, samot nagmaigo sa kumo. Kinanglan ni sila mag-concentrate kung unsa ang next move inighapak nila sa ilang kumo ngadto sa ilang kontra. O kini nga mga boxer igsuon, kini mga boksingero, before ni sila moadto og fight, ipadala ngadto, kailangan ni sila og na ni sila self-discipline. Disiplina ni sila igsuon. Magdisiplina ni sila kung unsa ang ilahang pagkaon, ilahang imnon, ilang lifestyle. Kay nga naman, di ba, kabantay mo kung before sila i-add i-fight, kay itimbang sila, no? Ni Manny Pacquiao, timbangon, kung pilay timbang siyang kontra, ang height. Ug nakakita ta kung unsa si Manny Pacquiao, the way siya mag-train. Uwan init igsuon. Iyan ang sa gubangon, iyan ang kuan kay dapat wala siya'y hunong sa pag-train. Naa siya'y effort, iyang gipakita ang iyang effort nga unsa man nga ready ang iyang kaugalingon physically, mentally nga moatubang sa fight. Ug approximately 5 hours ni silang mag-train. Grabe kay ni ang ilang train igsuon. Kinahanglan ni sila og nga kusgan sila, kondisyon ang ilang lawas. Kay ngano man, nganong gibuhat man ni. Moadto ba sila sa ring para magpabunog lang sa ilang naong? Para mapildi? Dili, no? Kinsa may nakibawaan ninyo nga ang usa ka tawo moadto siya og usa ka unsay na competition nga mapapildi lang. Di ba maningkamot gid ta nga makadaog sa ato gang sports fest kada team ala cheer kay ngano man maningkamot ang kada representative sa group nga makadaog. Amen? So ang kanang mga boxers, kanang mga boksingero, moadto na sila sa ring para makadaog igsuon og dili para mapildi. So kias kanang mga Kristohanon, mga believers diha ni Jesus, aside sa nakahibaw ta nga high valued target ta sa kaaway, no? Kabaw ta nga high valued target ta, dapat kahibaw ta kung kinsa ang atong kaaway. High value target gani igsuon, meaning targetunon ta sa kaaway. Kay mga anak ta sa Dios. Di na niya targeton ang iyahan ng daan. Amen? Ang targeto niya ang kanang dili iyaha. Mauna nga kita nga mga believers dapat makahibaw ta kung kinsa ang atong tinuod nga kaaway. Ug asa ta nakig-away. Diri ba sa pangkalibutan lang or spiritual battlefield? So kitang mga Kristohanon, dapat aware ta permi nga naatay spiritual battlefield. Nagsagubang ta permi og gubat igsuon. War ang atong permi gisagubang. Mauna nga gitawag ta sa Ginoo o God's soldiers. Amen? Ang kaning good fight of faith, ang buti pa sabot di anha ni Apostle Paul sa 1 Timothy, is spiritual conflict ni siya igsuon. Espirituhanon nga panagbangi, conflict. So nganong nakaauhag man si Apostle Paul pag-remind ni Timothy nga dapat iyahang paningkamutan nga makadaog siya sa lumba sa pagtuo. Number 1 is, nasabta ni Apostle Paul nga ang kita nga mga believers is naata sa war in the spiritual realm. Unsa man ang spiritual realm? Spirituhanon na nga gubat igsuon ang atong giatubang matag adlaw. Ug nasabta ni Apostle Paul ug ipa-remind ta karong kagabhion
nga ang atong kaaway is dili ang nasa mong tapad. Lingya ko na mong tapad, kaaway na ni mo ron? Or friends mo. Ang imong kaaway, dili ang imong silingan. Dili ang imong kaliwatan, kaperyentihan. Nasabtan na to, igsoon. Ang atong kaaway is nakig-away ta diha sa spiritual realm nga dili nato makita physically. Nasabtan na nato nga mga kaaway ni siya nga naa sa spirituhanon nga realm nga di makita sa physical nato nga mga mata. Nganong makaana man ta igsuon nga naa sila mao ni atong tinuod nga kaaway naa sa spiritual realm. Ug maghatag ko og verse unya. Kay ngano man igsuon, gipasabot nga si Satan mao siya ang ruler ug ang God diri sa kalibutan, gitawag og God. Kay ngano man gipamunuan niya ang kalibutan na puno sa sala. Pero diha sa Revelation 16 verse 14, wa siya nag-inusara igsuon. Daghan, ingnay mong tapad, daghan ni sila. Daghan ang atong kaaway. Dili lang si Satan, kundili ang evil spirit, demons, angels who rebelled against God. Mga fallen angels, mga demonyo, mga evil spirit, mao ni sila ang atong tinuod nga kaaway. Amen? Hinumduman nato nga nagsulob ta og madunuton nga lawas. Kay naangari ang atong kalagog spirito. Sumauni antong tinuod nga kaaway igsoon. Gipadayag 16 verse 14. Mao kini ang mga espiritu sa mga demonyo nga naghimog mga milagro. Kining tulo ka espiritu nangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron pagtigom kanila alang sa usa ka gubat ni adto unyang dakong adlaw sa Dios nga labing gamhanan. Mauni sila ang mga demonyo, ang mga kaaway, mga evil spirit nga puuhoon unya ni Jesus inigbalik niya igsuon. Mao nga as believers di ta magkumpiyansa sa atong pangadlaw-adlaw kay daghan ta og kaaway, no? Naa siguro tay kaaway diari sa kalibutan or dili nato i-term kaaway or mga nasilo nato or atong gikasiluan usa duha. Pero kani sila igsuon many enemies ang atong gisagubang to fight them igsuon. Ug ang kaaway mangita ni siya og paagi. Mangita ni siya og paagi to tempt us. Usahay di ta ka bantay nga gitintal naman day kus kaaway or pangitaan gina sa kaaway kung asa ka huyang nganuman para matintal ka, para mahug ka sa iyang laang. Kay daghan sila nga nagpalibot igsuon. Ug sa dihang mahug na ka sa iyang laang, makasala na ka, gidestroy na kaniya, muabot ang punto igsuon nga magduha-duha na ka sa pulong sa Ginoo. Muana na ka nahigugma pa baka nako ang Ginoo, luyo sa akong gibuhat. Nganuman buhat sa kaaway. Nga tintalon ka i-destroy ang imong kinabuhi. Ug hinaghuman na igsuon wala na kay believe sa imong kaugalingon. Di man siguro ko anak sa Ginoo. Nganuman paningkamutan sa kaaway nga i-destroy ang imong pagpangalagad sa Ginoo. O giginighuman ana maka-feel na ka og guilt. Guilty na kay ka sa imong kaugalingon. Ngano gibuhat man to nako. Masayop or dili, tinuyuan or dili igsuon. Dapat aware ta sa taktik sa kaaway. Sama sa giingon ni Apostle Paul nga dili siya magkiyat og sumbag. Nga mura na siyang nagsumbag og hangin. Dapat kahibaw ta kung unsay taktik sa kaaway.
Kay ang iyahang job, mao nga dili siya gusto nga makapadayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Nga bisan asa nga area sa tong kinabuhi, mapamilya, matrabaho, manegosyo, mafisikal, pangitaan na, ug pamaagi sa kaaway igsuon. Kasuway na ba mo nga naglakaw mo usa ka adlaw nya happy kayo mo, malinawon kayo mo. Nya kalit lang, no? Gitintal ka sa kaaway, gipalagot ka. Sa imo barong nakagikalagutan. Mananghid ba ang yawa igsuon? Muhana ba siya? Tintalon ta ka karon ha, akong sukdo ang imuhang pasensya. Mananghid ba ang yawa? Dili. Amen? Di na mananghid ang yawa. Mahibong na lang ka. Hala, nakabuhat ko ato. Hala, nakasa ko ato. Ngano man igsuon. Kaya sa 1 Peter verse 5 to 8, is ang yawa is like a roaring lion. Nagtuyok-tuyok na siya igsuon, nagpaabot nga tukbon. Kung unsay ang ngayan niyang tukbon. Mao nga dapat kita nga mga anak sa Dios is alerto ta sa atong pagkakristohanon. Amen? Sa 2 Corinthians 10 verse 3 to 4, tinuod nga nagpuyo kami sa kalibutan, apan dili kami makig-away tungod sa kalibutanong tinguha. Ang mga hinagiban nga gigamit namo sa among pakig-away, dili mga hinagiban sa kalibutan, kundili gamhanang mga hinagiban sa Dios nga mulumpag sa mga kuta sa sayop nga pangatarungan. Gi-encourage ta sa pulong sa Ginoo nga dapat kahibaw ta kung unsa ang atong armors. Amen, nga gihatag ni Jesus. Kung unsa ang atong weapons, isip mga believers, mga anak sa Dios. Diri sa kalibutan igsuon, kung ang tao na siya'y kaaway, or naglagot siya ng tawhana, anino pa lang, naglagot na siya. Normal nga bation sa usa ka tawo is mubaws. No? Bisan unsa nga iyang mamahuna-hunaan, sumala sa iyang pagbati, mubaws na siya igsuon. Kung wala siya'y Kristo, nakaagi guro na siya sumbagay. Kisay nakaagig sumbagay nga ri pagbata. Ngano man, manumbag kay ngano man, naman siya'y kaaway, giaway man siya. Normal na sa tao ang response kung naatay kaaway igsuon. Or kung nasakitan ta, pasakitan po na tog storya. Or kung naglagot ka niya, palaguton po nimo. Ngano man, kay naata sa fallen nature. Ug mao nga giawhag ta sa Ginoo igsuon nga mugamit ta sa atong armors. Amen? No, katong belt of truth, basahan lang niyo sa Ephesians 6 verse 17. Karong kagabhion igsoon, pangutanay mong kagalingon. Unsa ang imong gikuan karon gisagubang? Unsa man ang imong gifight karon? Unsa ang giatake sa kaaway sa imuha karon? Ang imuha bang health? Imo bang finances? Gidabudabuhan ka sa kaaway? Imo bang relasyon sa imong pamilya? Ang pangutana isigsuon is giunsa nimo pag-response ang kana nga fight. Nagkig-fight ba ka? Sumala sa imong human understanding nga mao ni akong buhaton kay naglagot ko niya. Or nakig-fight ka sa mga pag-ampo. Isip Kristohanon dapat kahibaw ta kung unsa ang atong response sa ingon ana nga mga pamaagi igsuon. Kung ang kalibutan mo response sila sa dihang naa sila'y kaaway, pinaagi silang tawhanon nga pagbati,
kitang mga Kristohanon mo response ta sa asa? Sa atong pag-ampo igsoon. Amen? Ayaw ninyo response o lain. I-response sa mga pag-ampo. Sumbaga. Ang imong kaaway sa pag-ampo, dili ang imong kaaway nga nasa imong tapad or sa imong silingan na. Ang kaaway, ang enemies nato sa spiritual realm, sumbaga igsoon sa pag-ampo. Amen? Kaya dihang mag-ampo ka, mahimo kang madaugon. Ug nagpakita na nga mituo ka sa Dios, nga ang Ginoo maoy makigbatok sa tanan nga mga demonyo nga naa nagpalibot nato. Isip nga testimony igsuon. Katong pagka-ospital ni Pastor James, ngadto sa ospital, sa dihang na feel nako nga dinaagi nako kaya Lord. Grabe wala ako kasabot kung asa ko musumbag. Musumbag ba ko ngadto sa sitwasyon nga siya pod mismo wa kasabot. Kay ang doktor mo ana nang ato na lang ni pakatulgon ma'am tubuhan. Or musumbag ba ko? Ngari sa sitwasyon nga moana nga di gina siya dapat pagawson. Or musumbag ba ko sa akong sitwasyon? Nga Lord, ikaw nagibahala. Ug sa dihang dinaagi nako kaya igsuon. Digig ko kalimot ni adto ko sa dapit sa may information table. Nilingkod ko igsuon ug nagampo ko sa Ginoo. Ug kahibaw ba mo nga tinuod gid nga wa ta nakigbatok sa tawo nga atong makita. Wa ta nakig-fight sa sitwasyon nga naa nato karon. Nakig-fight ta sa battle sa spiritual realm. Pag-ampo na ko igsuon naghila ko sa Ginoo ug naghila ko sa Ginoo nga nagpiyong ang akong mata ug maura gini akong giingon sa Ginoo. Lord, di na nako kaya. Di na nako kaya kay mugawas naman akong pasyente. Ako rang usa, gibiyaan ko sa nurse, sa doktor. Unsa may akong buhaton? Nagsige na ko gawas balik sa ospital para musud ang akong pasyente. Ug sa dihang gikapoy nako physically, sige balik-balik gawas. Gikapoy na akong hunahuna. Kinsa akong sundon, Lord? Asa ko musumbag para matumba nako ang akong kaaway para makadaog ko ani nga battle nga akong giatubang. Sa dihang gi-give up na ko igsuon, gipiyong na ko ang kong mga mata ug nagampo ka sa Ginoo, Lord. Akong gitugyan nimo ang akong sitwasyon. Kalit lang igsuon, gablihan sa Ginoo ang akong spirituhanon nga bahin. O kahibaw ba mo, ang akong nakita is nagluhod ko. Ug sa dihang nagluhod ko, nakita nako ang mga daw anino nga tag-as kaayo nga nagpalibot nako. Mauna ang tinuod nga battle igsuon. O kahibaw ba mo, paghuman ako og ampo, nga nakita nako nga wa ko naginusara sa battle kay nganuman kung daghan ang mga kaaway nato spiritually igsuon naatay mga anghel nga ipadala sa Dios mga warriors nga maoy mo fight sa imong battles. Amen? Pag human ako og ampo nakita nako nga wa ko naginusara sa battle tagaas kayo sila gipalibutan ko igsuon. Og paghuman anang panghitabua, didto nako nakita ang milagro sa Dios. Nganuman, ang akong pasyente sa Pastor James, nilakaw na, ni uli, na ginawa, og tarong igsoon. Amen? Nganuman, kay kung ako lang to, nga desisyon, kiat kog sumbag, kung unsay sakto nga buhaton, wa ko nagpalaban sa Dios diha sa mga pag-ampo. Di jud ko kadaog igsoon. Wa hibaw nana siya sa heaven of peace. Amen? Kay nga naman, dapat kitang Kristohanon kahibaw ta. Unsa nga batos ang atong giatubang, kay bawta musumbag. Pongpa ni Apostle Paul,
di ta mapataka og sumbag nga nagdaw sumbag lang ta sa hangin, kundi igsoon fight in prayers, pag-ampo. Unsay problema ni muro nara? Iampo na igsoon. Amen? Ephesians 6:10-12. Sa katapusan, liguna ang inyong kaugalingon diha sa pagpakighiusa sa Ginoo, pinaagi sa iyang dakong gahom. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo, aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Limbungan gining yawa igsoon. Amen? Limbungan niya permi ang imo hunahuna. Di na nimo kaya, ingon ana na gid ka. Ngano man igsoon maningkamot siya paglimbong nimo sa imong hunahuna. Mao nga gidasig ta sa pulong sa Dios karon. Verse 12. Kay wala kita makigbatok sa dugo ug unod. Nasabtan na to igsoon? Wa ta nakig-fight against sa atong isi ka Kristohanon. Kundili batok sa mga dautang espirituhanong gahom diha sa asa? Sa kalangitan. Mao ang aton tinuod nga kaaway. Dautang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, spiritual realm. Sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom, ug sa mga dautang gahom nga nagmando ni ining kalibutan na sa kangit-ngit. Ako na tong gimension kung kinsa to ang atong mga kaaway igsoon. Dili ang imong kaaway physically nga imong makita, kundi kaaway nimo nga nagpalibot spiritual realm. 1 Timothy, diha, next slide, arita sa B igsoon. Hupti ang kinabuhing walay katapusan. Kagitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. Gi-encourage ni Apostle Paul si Timothy nga huptan niya igsuon ang kinabuhing walay katapusan. Amen? Nga sa dihang magsagubang ta ug fight sa pangadlaw-adlaw na to nga pagkinabuhi. Di na to kalimtan nga naatay kinabuhing walay katapusan. Nga dapat hunahunao nato ang mga butang langitnon, dili ang yutanon. Amen? Gipanalanginan ta sa Dios igsuon. Dili lang physically, emotionally, or sa atong financial, kundili spiritually igsuon. Human ako. Ari na ta sa conclusion. Nakinahanglan ta sa kusog sa Dios para madaog nato ang ato ang fight. Amen? Sa pangadlaw-adlaw. Nanginahanglan ta nga mulok ngadto niya labi na sa iyahang pagbalik nga kauban nato siya sa eternity. Ug nanginahanglan ta nga musalig sa Dios nga madaog nato ang mao nga fight igsuon. Amen? Nga dapat gitudluan ta sa Ginoo nga dili nato i-neglect ang iyahang pulong, ang naa sa Bible nga ato ang magamit. Kay ngano man igsuon, pinaagi sa pulong sa Dios, madaog nato ang atong fight diha sa mga pag-ampo. Amen? Kagidaog na ni Kristo ang tanan ngadto sa cross. Pero unsa may buhato na to isip mga sumusunod niya. Fight igsoon diha sa mga pagampo. Amen? I-fight kung unsa ang imong yatubang karon. Fight it igsoon sa prayer. Amen? Hallelujah. Magampo ta. Ginoo, salamat kayo Lord sa imong pulong karon. Ginoo ngay mo kaming gipahinumduman. Lord, na wala kami nakigbatok. Batok sa unod, Lord, ug sa dugo. Kundili, Lord, nakigbatok kami sa mga kaaway
nga naa sa spiritual realm. Thank you, Jesus, Lord, na imo kaming tagaan og kusog. Ginoo nga kung kinsa man karon ang nakig-fight sa iyahang health. Thank you, Lord God, nga imuha siyang tabangan nga makadaog sa iyahang giatubang karon. Lord, sa amo mga kaigsuunan nga nakig-fight karon emotionally, Lord, sa ilang panghuna-huna, tabangi sila Ginoon Dios, Lord, na muhari unta ang imong kalinaw. Muhari unta, Lord God, ang imong mga pulong. Tabangi kami Ginoon Dios, Lord, nga mapalaban kami diha kanimo sa mga pagampo. Tungod, Lord, kay bisan unsa ang taktik sa kaaway para pag-destroy, para, Lord God, muhunong mi sa among pagpangalagad diha kanimo, para mawagtangan kami og kadasig. Pero Ginoo, nagasalig kami nga sa dihang magampo mi, Lord, sa dihang iluhod namo ang among mga tuhod ug mangayo kami og tabang diha kanimo. Lord, ikaw mismo makig-fight sa among battles. Tungod, Lord God, kay gidaog mo na ang tanan ngadto sa cross. Salamat Ginoo, Lord God, nga ikaw Ginoong Dios magahatag og kadaugan namo karong kagabhion. In Jesus name. Amen. Amen. Kinsay man naugon karong kagabion. Atong i-welcome si Brother Ed. May gabi, Maigson. Kanang, una na ako pasalamatan ang Ginoo ug ang prayer warriors kay kanang pila na ako kasi mana nagpaabot nga mobarog diri. Og kay nangandoy ko nga mobarog diri kay para kanang mo-share ko sa akong kadaugan kay aman go kay akong papa kay kanang commit suicide and kanang tinuod ko gingon ni Pastor Rinda nga kanang spiritual realm bitaw kay mismo ikaw di ka kasabot sa imong kagalingon nya mismo feel mo ba nga kanang way kanang nagkuan bitaw nimo then og kanang daog pasalamat kay na may mga tawo nga gipanggamit na sa Ginoo nga andam nga mata og kanang take time mo tambag bitaw. Og daog pasalamat sa Ginoo kay pila ka semana ba nga kanang di man ta ko ingani nya ni kalitra og kanang kuan ba kaning nantsalan ni kalitra og kanang di kanang nikalitra bitaw ko nya. Naibong ko nga ngano di ngani man ko nga di man ta ko malipayon man ta ko. Og tinod gid gingon nga kay sa bago pa to nahitabo kay aduna gi nakabati jud ko kalinaw. Nya makataw-katawa lang ko pero ang tinuod kay di ko malipayon. Og sa mga Domingo nga mulabay akong gipaabot gid kay ang kanaging kuan kanang first Sunday sa month gid kay ganan ako magpa-pray ba. Then murag ganing gibutang ko sa part bitaw sa Ginoo diri nga kanang murag need ko nga mo improve diri na pita ba kay pinaka weakest point gid ako kay mentality then lisod kay makipag-away bitaw sa mentality kay ikaw ra og ang kaaway bitaw nay paagi ang kaaway mo samok sa imong nuna pero di siya kabasa og nakuan jud ana nga problema og daw pasalamat sa Ginoo kay kanunay ang mga prayer warriors nagampo kanunay sa akong pamilya og sa uban pa og kanang praise the Lord nga karon kay kanang murag kanang wala na bitaw ko nakuan kanang nanakoy kanang ni balik o ginahinay ba ni adjust o balik akong kuan bitaw ako ang sana kanang presensya sa kaban mga tao ba nga kay usay mo akong una kay kanang lainay kanang lisod kay fellowship o kanang tao bitaw nga lisod kay sa kuno na ra kanang lisod kay mo fellowship bitaw nya imong gibati kay bugat
nya kanang pila na ka service nga muli ko largo ikaw man service. Nya bisan gani magtukar ko. Wala ko sa una-una. Nya saya ganahan ko mo-chat ni Pastor Jazz magpalaylay lang ko nga naisakit-sakit pero ako na kay Christian Worship man frontliner. Nya wala na ako ganang gibuhata kay tinod man gud nang muhat ang Ginoo sa akong kinabuhi. Huwag daw pasalamat sa Ginoo. Tubigad o glory. Amen. Ang Ginoo mo tubag yun sa mga pagampo. Amen. Dili ta niya pasagdan o di ta niya biyaan. Apay mo hatag maigsoon sa inyong praise report. Ayaw mo kaulaw kay ang inyong pagbarog diri ako kayo kadasig nga mahatag sa matagosa. Anyo pong ngigson kay layo pa kayong sunod semana. Kung naay gibuhat ang Ginoo nga dako or bisan gamay, angay na nimong pasalamatan. Timan nga katong gi-share man tong pastora Rinda nako sa ospital. Nagdala kog cellphone ato nya ang kasagaran ako madawat nga message mga pagdasig kay kato fight pero Tagalog lang, Brother King, Tagalog ilang essence ako laban lang, batang may laban. Og tinod mga igsoon nga kita mga anak sa Ginoo, kung mulaban lang juta, kay baw man ta nga daog na tadaan. Kung dili ta mulaban, dili na to masaksihan, ma-witness ang victory. Og atong i-welcome kinsa tong isa si Brother Jodalo. Og samtang naglakaw si Jodalo mga igsoon, ang atong mga uniforms ka available na pero dili i-release ni Sister Jessa kung wala pa na fully paid. Amen. May gabi sa tanan igsoon, di na ko pakyason pagpasalamat ang atong buhi nga Dios kay bahay ni siya sa akong pag-eskwela igsoon. Dili kuan, akong lang na kuan naka hinoklog ko igsoon ba nga karon nga summer kay nakana ko nga kung giunsa ko gi-bless sa Ginoo from first year to third year kay usa na lang ang igsoon nga mo graduate na ko og akong matestify igsoon nga kung giunsa ko niya pag-bless kung unsa ko niya favored highly or gitawag pa ni Kuya Will nga charito, blessed and favored. And kuan igsoon bahin lang sa kuan kanang provision kay nakaana ko nga Lord kang honestly so nga diligig ko mga isa kung mamagpapa mo na ako nga kanang akong baon akong anak kay usa nga kanang nakana ko nga Lord na imong pabor kay tungod night ko nakana ko Lord nagbahay ko kay pag first kay naay klase Domingo na karon kay nakaana ko realize ko nga gitagana din si Ginoo nga mahimo kong night kay para makasave ko sa ako ang kanang financial in terms sa baon kay 1 week kay 7 man among klase 7 days so usa ka adlaw kay 100 so 700 sa usa ka semana nanako nya kung night ka nya sa moa kay gi alternate man kanang first week kay kanang face to face nya second kay online nakana ko nga Lord baka save ko kanang 1,400 sa usa ka month dako na kay pasalamat sa Ginoo nya bahin na nagsuon kay kanang maiko ko mga isa kung mamagpapa pero amazing kay Ginoo kay yang gitubag ako mga akong paghinahanglan nga mas ginawa ko na ngayo pero siya nagahatag niya makana ko Lord asa ni mo gikan nga maskin karon naka-survive ko ug usa po digsono nga nakaana ko nga Lord pagka-amazing ni mo no kay maskin ako ging na testify nga kung usa ka Kristohanon anak ka sa Ginoo kay paboran ka kay ngano man igsoon sa matag pag karon nga third year kay kan also man ang defense research nakana ko nga Lord maskin sa among grupo kay puro mi ganang kuan ba di kayo kamao pero igsoon akong na kuan gid na first hand experience ba ang milagro sa Ginoo kay kamera nga kanang daghan ang na-redefense kay tungod sayop ang lahang kanang topic o tool example mas ang perfect or kanang perfect nga tool nga inyong gamiton kay example na niya kay mukaon og mangga pero among gikaon kay saging so kuan gyud siya kanang dili siya kanang kuan ba related ba sa pinaga na igsono kay sayop among tool pero ang milagro sa Ginoo kay wa mi gipa defense redefense kay once ma redefense ka kay gasto na pod kanang ang oras mo take time nya wala pay grado nya mo nang usa igsoon akong pasalamatan sa Ginoo kay kung Kristohanon day ka, anak ka sa Ginoo, kay dili ka mahimong ulahi, kundi mahimong kang una og ma-amaze ang imuhang kuan mga classmate, mga nang Lord,
thank you kay nahimo kong musidlak bitaw mga nang silolo. Hayahaya ninyo no. Ako gi-permi ikuan sa mga classmate nga pinaagi gyud na sa pagampo kay ngano man igsoon. Before me mag-defense, mo na ko nga mag-praise sa tadaan kay ngano man nga naka-notice ba mo or nakabantay ba mo pag first year or kuan nato nga before or natay mo present. Ako gini sila umuno nga mag-praise sa tadaan kay para na ang pabor sa Ginoo ug tinuod kay igsoon nga naa gyud ang pabor sa Ginoo kay baskin mag-igsoon nga sa karon nga nag-final defense me, kami ang kinaunhan nga maskin tawagan na, wa mi andam or kalaguan, wa mi naka-redefense niya ang uban kay o pa sila grado, nya mo nang nakaanak ko nga basta anak ka sa Ginoo kay pinaboran gid ka ug ang tanan niya halamang. Amen. Kinsa imong sunod igsoon? Atong i-welcome si Brother Joren sa iyang praise report. Nisunod na lang po ko kay si Daloy. Ako kay nang pabor gapon sa Ginoo kay kung si Daloy kayo mag-graduate sunod tuig ako kay karong kuan Bernes. Yeah. Dako kay nga pasalamat sa Ginoo kay nang nahonong og tulo ka tuig. Hingilak. Lain na kay na kuan magita ra sa video kanang Dako kayo pasalamat sa Ginoo kay nilampos, ay mulampos pa, mulampos. Oh. Nang kung si Daloy di mga igbaon, ako po di po ko mga igbaon kanang nang sa akong journey dahil sa akong pag-eskwela kay nakahunong kog 3 years na yun. No, nagtrabaho ka diyot dira sa Timex isip ko na production worker ba niya para na set aside na ang akong dream sa kinabuhi ba kay nang dili nam siguro ko mulampos kay kahunong nag 3 years niya financially kuan unsa may mo gasto papa driver sikad ra niya si ate kay wala ay bato ka na di na ako kabalik doon, Merkulis. O yan, ama. Na-amaze lang ko sa Ginoo ba? Amen. Di na ako eh. Bitaw, ako lang i-kuhan ng mag-look back ko sa akong kuhan ba? Ng kaagi ba? Okay. Nasit aside ng akong dream sa akong pag-eskwela niya. Nihunong ko niya, ang akong pangandoy kay nausap nga gusto ko nga magkamotor mo to, nagtigom ko. Nasana kay goal kay nagkamot mo dyan ka nga makuhan mo to. Ang akong goal kay makatigom ko para sa akong motor niya. Ang plano sa Ginoo kay lahi kay man ako plano nana ko'y tinigom nga para makapait og motor. Giset na nako ang kuan nga kanus sa mapalit. Nagsigin ako pakuyog sa akong mga kauban ba. Inig-out na mo sa trabahoan nga. Mao gito nga mo kuha na kog motor niya. Dili jud ng plano sa Ginoo ba. Kung unsay imong plano nang siguro makuha nimo pero ibalik jud ka sa Ginoo sa unsay iyang plano kay nang daghan kay decline nga mga company sa motor nga wala dawata kay nang kulang ang kwarta niya. Pwede mo ko maka-down pero nang saingan na kanang si Ayon ba wala ko makapasar niya daghag mga nang valid ID nga wala kuwang nana. So in short kay gipaboran ko sa Ginoo gibalik ang akong pangandoy. Ang kato akong goal nga makapait og motor kay nahog nga moy nang akong gihimo sa Ginoo ba nga maka-provide sa akong pag-eskwela bitaw wala na sa akong plano pero gibalik ko sa Ginoo sa unsay iyang giplano sa akong kinabuhi. Mato nang to make the story short kay aron din ako makahilak kay nang mulampos nagig ko karon nga Bernes nga ang tanan ang kaning tanan kay dili gid ako ang kuan mapabor gid sa Ginoo ba kay sa financial pa lang daan dako kay beron nun niya.
Ya ang panglawas o ang sunod na ko nga journey kay akong gisalig sa Ginoo. Amen. Amen. Bless kay taron Megson nakadungog ta mga powerful kay nga mga testimonies gikan pa ni Ed, ni Jodalo, ni Joren. Sa una makakita ta nila nga gagmay jam kids pa. Karon nahimo na mga successful nga mga tao. Amen. So magpabilin lang jud. Og atong dili nato ikalimtan o pag-acknowledge atong mga jam kids teachers sa ilang effort. Gahapon ba to ma'am? Oh, ilan yung gilimpiyuhan dito, mao na mahibong mo anong daghang bata dire. Wala na to gi-open kay maguba dito ang ilang giset basin na mga surprise mga bata ni kadomingo lang mo sa kadito na mga surprise eggs ilang gipang taguan. Napay mo hatag igsoon. Og samtang mo padong dire si Brother Jael atong gang worship team nga mo set. Praise. Ngayong gabi sa tanan. So, pasalamat ko sa Ginoo sa financial gihapon na bahin kay si naglabay na adlaw last week to Sunday kay sa financial kay during sa akong work ang yakan sa amon HR is magsusweldo mi isa Sunday. Pero napaman ko kwarta is 2K. Napa ko kwarta so parang pinsar ko ay medyo okay pa bisan Sunday pa magsweldo napaman ko 2K. Pero sa buntag nagtawagan akong parents na wala trabaho si papa mo baka pwede maka-extra makahingi ba extra. So nagpinsar ka na Lord kung ihatag ko padra ko na 2K so wala nakalawans. So to make the long story short, gipadra ko muna ang kwarta kay napaman ko extra parang 200 pa to. So after sa Sunday service, so gipadala ko ang kwarta. And then sa Sunday na nakulop na naginulat na kay namon HR na mamo na ton ingon na maghuhulog na sa namon sweldo. So sa time to time na naginulat ko sa Sunday sa hapon, wala gud umabotan ko magte-text sa namon HR, namon admin na may sweldo na. Wala ko, naginulat kami sa GC. Namon iba na mga ka-workmates, sige nang chat sa namon admin na, ma'am, na po ni status sa namon sweldo. So wala ko, nag-chat namon admin na, sorry po na wala pa update sa take nga do sa Manila. So so Sunday, medyo nabaraka kami adto na nadala sila naton kaunon. And then, Monday, after sa buntag, after ko magkaon sa buntag, nagtawag namon ko na akon landlady ang dati ko na boarding house sa Cebu City. Gipakadto ko niya na pwede mga ni kaanay sa Cebu, nakapabuhat sa imuha. So pagkato ko na siya gipaayos nga about electrical works. So nagkabit ko nga mga submitter. So to make the long story short, paka-upay ko sa mga submitter, naghatag siya yung extra money. So, naghatag siya asa parang salamat na adi ka, nagtaod ka sa amon mga submitter, tapos naglagay ko mga saksakanan sa aircon. So, dito ako na-realize na, Lord, grabe ka upayan mo pagwan sa akong kinabuhi. Truly na, our God is a Jehovah Jireh, our God of provider. And then, yakan ko pa parang I amazed sa nangyari sa gibuhat sa Ginoo kay parang it's not about the skills na kay nakakuha ko extra income but it's about God na kaya ihatag ang sang Ginoo kung ano naton makinahanglan. Kailangan gud lang naton magtabot sa iya. So to God be the glory. Amen. Praise the Lord. Fight lang jud igsoon kay pinaboran ta sa Ginoo. Amen. Kung napay mo hatag, ayaw mo ka pressure nga, na nagbarog diri, ayaw ninyo palabya ang time. Dala sa layo na mo hatag, testimony, praise report. Okay, kung wala na, reminders, atong IPM, taga Friday, o atong Saturday Night Fellowship, nagpadayon nga, nagsigig kuan, saka, padong sa goal, higher, nagka-wider ang bulaton sa Ginoo. O ang sa suong pod, wala lang kutob sa mga batan-unog sa mga hamtong. Kita ko sa post pag Monday si Pastor Marlon murag na atoy basketball clinic pastor para sa mga bata disciple wala lang kutob sa mga batanon. Ug ako mong gyangyo maigson wala na mapas pag tindog at magpray ta para sa atong tithes and love offering. Gatong gihangyo si Brother Ver sa pagpray.
Hallelujah. Aman nga balaan, kamanan ka sa tanan, tuburan ka sa mga panalangin. Lord, amo na pong dalhon ng imong bahin, kay ikaw ang naghatag og kusog namo aron kami makapanrabaho. Ikaw naghatag na mong talent, kahibalo. Sa tanan o Diyos, dili kami malimot sa paguli sa imong bahin, aron mo kaylap ang imong buluhaton. Magamit o Diyos sa pagkabig sa mga katauhan nga wala pa makailakan nimo Diyos. Amahan, i-bless ang kining kwarta Lord nga magamit, mabayad sa mga bayronon, mga expenses sa kuryente, mga allowance Lord God. Labi na Lord ng mga kaigsuunan namo nga wala namo makita karon kay nag-overtime. Magauban ka kanila. Mga kaigsuunan namo tuwa sa Amerika, magapanalangin o magabless ka kanila, Lord God. Nga makahinumdum sila, Lord, sa paghatag o pag-uli sa imong bahin. Lord, imo lang ang tanan dungog ug himaya sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang pwede na natin hatag dali sa pagbangan ng Megson. Luwasin ko, luwasin ba sa ngalan mo, Yesu Cristo. Luwasin ko, luwasin ba sa ngalan mo, Yesu Cristo. Sa kanyang pagkaon, sa kalupang mga nagkasakit, wala'y paglubad ang akong pagsinggit. Gawas nun, pulukso ko kaya bumalibagan. Gawas nun, pusinggit ko kaya bumalaubos. Singgit sa kagawasan, singgit sa kagaugan. Gawas nun, pulukso ko kaya bumalibagan. Gawas nun, pusinggit ko kaya bumalaubos. Singgit sa kagawasan, singgit sa kagaugan. Singgit sa kagawasan, singgit sa kagaugan. Singgit sa kagawasan, singgit sa kagaugan.